Ang pagdala sa usa ka relihiyon, ang insakto nga pagdala sa usa ka relihiyon, kinahanglan himuon mo kini in such a way nga kinasing-kasing ang pagdala nimo sa imong mga ginsakpan, sa imong mga subordinates. Kung dili kinasing-kasing ang imong pagdala sa imong subordinates, maybe mo excel ka, mo sikat ka sa imong relihiyon, makaaghat ikaw daghan nga mga katawhan. Apan later sa imong patuloy sa imong organization, mangyari nga kanang imong mga ginsakpan mga wala kana. Kung ang imuhang tinutuyo sa pagdala sa imuhang mga ginsakpan mao lamang ang imuhang self-interest. For example, gusto ka lang makaangkon ka og daghang member aron nga madaghan kanimo mohatag og titings aron mabuhi ka. Gihimo nimo imong relihiyon aron nga ma-supplyan ikaw sa imuhang mga panginhanglanon, aron nga may sulod ikaw sa imuhang panudlanan sa imong bulsa. Tendency later nga kanang imong mga katawhan amat-amat ka na og kawala tungod kay dili man tinuuray ang imong pagdala sa imong relihiyon. Apan kung ang imong pagdala sa imong relihiyon, ikaw nga nag-lead sa imong relihiyon, kinasing-kasing nga ang imong tinutuyo aron sa kaluwasan sa imong mga member, ang imo gud nga mahimo nga mga message ani tinud-anay man unya ma-feel kana sa katawhan nga kinasing-kasing ang imong pagdala kanila. Kung dili kinasing-kasing ang pagdala nimo sa imong mga member, wa nay laing padulungan yana og mga wala ang imong mga member. Og kung wala kay mga member at this time sa imong simbahan, walay manimba sa imong simbahan, it only shows nga higaw gyud ka sa imong pagkatao. Kaya ang ibagong pagkatao, kinahanglan winnable ikaw sa imong pagkatao. Kung sa man ginatawag nga winnable, makita ka sa tao bilang ehemplo kanila. Ma-feel magud ka na sa tao kung kuan ka. Ma-feel magud sa tao kung okay ba ang imong pagdala sa imong relihiyon. Dili ba pangwarta ang pagdala nimo sa imong relihiyon? Ay kung pangwarta gani, maramdaman na sa tao nga pangwarta ang pagdala sa imong relihiyon, dili gid ka na mo prosper ang imong relihiyon, mga wala gina sila. Mao na siya ang kita kung magdala kita sa atong mga relihiyon, kinahanglan imutang nimo sa imong kasing-kasing nga wala ka mangwarta sa imong mga ginsakpan. Basta sa kwarta na gani ang pagahisgutan, well, may na kay, for example, most especially kung yung pag yung ginto ang tao, well, na ka may minto. Apan dili ka na lasting. Dili ka na lasting ang pag-into nimo, mainto nimo sa kanunay ang daghan ng mga katawhan. Kung kana pang imong mainto, later, mga wala po na siya sa imong simbahan. So, mao gina nga itong bantayan sa kanunay, na kinahanglan bilang usa ka leader, maayo ka nga leader. Kung dili ka maayo nga leader, kung pastor ka aron kang makwartahan ka, undangan na lang na imo magka-pastor, hindi gina mo prosper. Opo na, kung nagpare ka aron makwartahan ka, undangan na yung agag sa bagay, di na ka undangan na imo magkapare. Pero mao ka na ang cause nga ang mga tao, di na dool sa imong simbahan. Kung ikaw klaseng nag-lead niya ng simbahana, dili exemplar
dili ikaw exemplar sa mga katauhan, no? Dili ikaw example ba? Exemplar meaning example. No? It came from the word example. So kung dili ka exemplar sa mga katauhan, ayaw ka din ha kay you will be the cause of their departure of that church of yours. Okay nga na mangyari. So dili lang nako tason, hantod lang din he. This is only for my message to all of the leaders of the church.